May hapon is tanang guys no. Wala sa tay video karon kay na ako sa bukid gasusuroy. O ang nay mga bungtod. Guys. Kabalo mo guys, kanang mura maka-feel bit ako kanang empty sa akong heart. Mao na akong buhaton kanang maglaglaag nga ako ra isa, kanang wala ko'y kauban. Mas ganahan gyud ko nang wa gyud ko'y kauban. Nga kanang makaisip kog peace of mind. Inana gyud. Naa po ko gustong istoryan nyo guys. Labi na sa nag-comment sa ko nga dili mga maayo. Kanang mga negative, mga yun ana. Kabalo mo guys, dili na ko kaya nga luwason akong sarili. Protektahan ang akong sarili. Nga kanang unsa mo ko'y makita nila, nakita ninyo. Naamoy katungod nga mo kimintar nga unsay nakita ninyo. Pero sa mga wala pa nakabalo diha nga unsa gid akong kinabuhi. Nganong gabuhat kog video. O guys, wala pa nakabalo nga og nag-vlogger ko. Gusto na akong hibalan ninyo. Sa una pang panahon nga kanang na ako'y pangayoon mo kasing-kasing nga sa una kanang pobre pa kay mo. Pas kanang makaingon ka ba nga Lord, basin ba kanang makaharuray mi sa among kinabuhi. Dili lang pud sa ingon nga kanang dato. Kay kabalo mo guys, honestly mutug-an jud ko. Basin day pohon guys, makatabang ko sa akong mama, makatabang ko sa akong papa, ug makatabang ko sa mga igsuon. Mapa-feel ko na ko guys tungod sa katabang sa Ginoo. Nga kanang gigamit ko sa Ginoo nga pang instrumento ba. Nga para makahaw-as mi sa kalisod. Nga kabalo naman mo guys nga katong Pilipinas nga kinsa man tong may aksyon og angat, ilang ginahinayan putog paubos. Nga kanang dili sila ganahan ba nga mangarap sila. Basta dili man siguro mali nga mangarap ta kay gikan man ta sa ubos. Naagyan sa kalibutan, maningkamot gud ta ug dili ta magtinapulan. Lisod sa kayo og nakas kalibutan, magulat ra ka grasya. So mali po nang inana. So ang dapat buhaton, pobre man ta. Di ta mawalag paglaom ba. Kutob sa diskarte nga kaya na tong buhaton, maningkamot ta gyud ana. Diskarte nga akong gibuhat nga kanang magpalipay tag mga tawo ug akong gipangayo sa Ginoo nga Lord puhon ug ako manggani na grasya puhon. Tamni akong kasing-kasing nga dili ko magdinalo, kabalo ko mutabang sa mga pobre. O guys, sa mga viewers na to nga positive o bisan pa tong mga negative, open mo. Free ra mo maka-comment og karang dili mga maayo. Depende na lang sa inyo og maayo ba o dili. Free ra mo comment. Kay kung unsa man gud yung nakita, mao gid yung mapagawas. Sa mga napansin niyo maong dili ko mang reply og kanang mga comment nga negative. Wala ko gapansin og mga ingon ana. Dili mo ko ganahan og samok. Ganahan ko og kanang peace of mind. Basta dili ko ganahan og kanang mga samok-samok. Ug unsay mga nakita sa mga viewers, free mo mga express inyo nga pangbati diha. Basta ako nag-upload lang ko mga video nga kutob sa mga tawo nga makita nila nga malingaw sila. Mao ginay pinaka gusto nako nga mahitabo. Ug sa mga tawo nga always glantaw sa akong video, always nalipay sa akong video. Dili man ta mo maisa-isa og ngalan. Bisan sa pag-react, pag-share sa akong video guys. Salamat kay sa inyong tanan. Happy kay ko nga naghanap mga ubang tao nga ming support sa kuha. Dako na kay nagkatabang sa kuha guys. Salamat kay sa inyo. Dako kay kog pasalamat sa inyo. Ug di na ko tas-on kay hapon na. O maong girls asa pa mo? Diri na sa batanon og preskong laki.